Kilaw ko ani ma? Ha? Kilaw ko bisag duhara. Guys, magkilaw ko guys, magkuhan kong solid. Ayay ka. So guys, magkuhan tarong. Magkilaw ko kamay kay lakaw mo kurong guys. Guys sing. Lakaw ko guys sing. So mukhaan tag solid guys sing kay lami kayo ni guys sing. Fresh na fresh from the sea pa ni guys sing oh. Pa rin mo kita solid guys sing. Get on the mong solid dun guys. Get on the mong solid. Sila sa iba, nagkila na. Kilaw ta guys sing. Pero manghinlo sita guys sing. Kaning gagmay ra yung kilawon man oh. Gagmay ra yung kilaw guys sing. Otro tag pamahaw guys sing ha. Pamahaw tag otro guys. Ay mga sulit guys. Fish ko pa ni kaadyo guys. Now pag yun nakuhi. Ni guys sing. Solid na solid. And fresh ko na fresh ko. Fresh na fresh. From the sea. From the seabirds. Seabirds ni guys. Kilaw sa tamo untuk sugod guys. Ilaw ni guys ha, ilaw. Da nangag ko ang putag prito taon niya, mag prito mayang gabi. Ang sarap ng sulit guys. Fresh na fresh. From the sea. From the sea. Karon pa jud ni kuha guys sa kuha nila guys sa ilang murag tambunan ba guys. Bubo man ay tawag sa amo guys. Bubo ang tawag sa amin. Pero may tambunan. Iba naman yung tambunan guys. So guys. Nana dapat kuha guys. Kuha na mong kinai. Munang laro to ng diyang kuhaan. Diyang asang. Diyang ano na guys. Ano na guys. Kilaw tag mga pagkabuok guys. Pagkabuok. Forman po yung magkilaw-kilaw guys. E pritong ning ilang na mama guys. Di mo silang kaog. Kuan guys. Piniritong may agas di ay guys. Walang agas guys.
Na guys, pinuho na nimo guys. Pinuho na nimo guys. Amo na kuha ang guys. Pwede mo hindi mo kuha nga ni guys. Pero ako kay iyat nita guys. Yung kuhaan guys para inaon nga kuhaan ba? Para mag-social ka naon ba? Pero di ay. Ano na guys? Sulit ni ha, sulit. Kasi Tagalog sulit mah. Sulit naman siguro no? Same naman siguro. Tawag dito guys. Sulit. Sulit ba? Sulit lead. Or sulit lead guys. Sulit lead. Ay, lawon na to guys. Kami ni ron. Kuan ba? Pamahaw. Ikaduhang pamahaw ba? Sa pangalawang pamahaw ba? Itatagagmay guys. Kilawon na niya itong mga maliliit guys. Sarap to guys. Sa kinilaw guys. Yung mga maliliit na ating kilawon. Mamaya. Oh, mamaya. Ngayon na. Wala nang mamaya dyan. Fresh na fresh guys. Pang dasi guys. Kuha ni sa kuan guys. Sa tambuna nila guys. Lami kayo stand na ni. No? Fresh na fresh guys. Sulit lead eh. Sulit lead. Masih sulit lead ha. Sulit lead ni guys. Amia ni guys. Amia uy. Oh, silibig guys. Silibig na ha. Ano na guys. Pwede mo na hinduan guys. Hindi na kuhan. Kilawon panot ko. Rago na yung mga kuhan guys. Mga himbis. Pero kita kan kilaw. Ito mga hinduan guys. Hinduan dun guys. Para ba na ito ko guys. Naggulang tun. Wala nang itututot ko. Wala nang itututot ko dito guys. Hindi. Kunin nyo guys. Ito guys. Kunin nyo. Yung tinai guys. Yung hasang guys. Yung halasang. Ilaw tayo ng sulit guys. Mas masarap. Kasi kuhan. Kasi liwat ma sa Tagalog ma. Nagmana to sa nagkilaw guys eh. Sa nanghinlo guys. Kuya Jeff guys. Sarap guys. Kinilaw. Parang abs nila ako guys. Lami ba? Ya. Na, uno na guys. Yan na guys oh. Guys. Habol mo itong kuhan guys. Ito naman po doon para hilo guys. Hindot ko tanawon ba? Wala na tayo ikot ko. Punta ako sa kuhan ngayon guys sa food guys. Napak ko ng isda gihapon. Kilawon gihapon guys. Ito na guys oh. Ito ang ating mga kwento. Ayaw, inanzing mga mga lagsik na dito na. Wala akong kilawon nun guys is kuhan lang guys. Tulo. Guys oh. Kilaw ka ani neck. Solid neck. Ni eskwela? Ni eskwela pala na. Sa school pala si Nika guys. Nandun sa schooling. Schooling pala siya eh.
So guys, mga sarap talaga to guys kasi ito ang gabi sa kinilaw guys. Itong solid guys. Masarap talaga to. Binag, may hang guys, may sili na suka guys, maraming sili, yung pinakaanghang, yung maanghang ba guys, sarap to guys. Siguro guys, kita ko sa inyo guys, paano ito lagyan ko ng maraming sili guys, sarap to guys. Kinilaw is the best. Kinilaw is the best thing in the Philippines. Masarap ang kinilaw pag merong saging at yung Singapore guys, yung kamuting kahoy ba guys, masarap to guys. Kunin nyo lang ang hasang guys, then grabe kupuha na oy. Naday. Okay. Na tara panay. Okay na? Kang kuan Renil taga ngatawa taga Punong Suroy. Ano na guys? Wah man. Ha? Wah na pod. Wah na skuan. Guys, dagdag lang guys. Ganyan guys, ganyan lang. Nilugin natin ngayon kasi magkilaw tayo eh. Dapat pinuhin natin guys. Yung mga maliit na ba guys. Dapat maliit guys. Para masarap ba? Para lamot. Kuan lang lamunon lang natin guys. Ini guys oh. Pinilaw guys oh. Sarap ng pinilaw guys. Solid guys, solid. This is solid. Solid guys. Fish na fish guys from the sea. Yung iba guys, prituhin natin guys. Mamaya guys. Mamayang hapon guys or paniod to guys, ang halian guys. Ito lang guys sa probinsya guys, sarap lagi nagkilaw guys. Sausaw mo lang sa dagat guys, wala nang suka-suka guys, basta may dagat guys, goods na guys, wala nang suka-suka. Sausaw nyo lang sa dagat. Guys, ini yung gitu guys. Ini guys, sarap guys. Kunin nyo lang ang hasang guys. Ito guys, hasang guys. Kunin nyo lang yan. Yan. Birahin nyo lang guys, birahin. Birahin nyo lang ang hasang guys. Kunin nyo ang mga manloob guys. Yan. Ito ito. Yan. Guys.
masarap ang kinilaw dito guys. Guys, yung mga isda dito guys. Guys, kakahuli lang to guys. Bininta dito guys. May naglako guys. Oh, ang gahi guys. Guys, sulit. Anong tawag dito sa inyo guys? Sa amin dito guys, solid is the best for kinilaw. Kinilaw talaga to. Basta solid. Kinilaw na yan guys. Kilaw pa. Kilaw daw siya guys. Si mama guys. Kilaw daw guys. May bumili guys si Alex. Ito guys, masarap to guys ha. Ay pakita ko sa inyo guys ha. Yan. Para makita talaga nyo ang itsura ng sulid. Guys. Yan. So ang sulid mo guys. Fresh na fresh talaga to guys. Ganito talaga ang color niya guys, ang kulay niya. So guys, solid is the best guys. Sa probinsya guys, laging kilaw kami dito guys. Pumunta ka lang ng Baybayin guys, marami yung mga kuan guys na kumalawd guys, may maraming huli guys, namigay sila guys. Sa amin tawag manabo guys. Tutulong ka lang guys na pagdahik ng sikyanan sa pambot guys, para bigyan ka ng maraming isda guys, pangkilaw guys, bigyan kanila guys, mga umalawd guys. Solid from the kuan guys, from the ocean sea breeze. Oh, sea breeze pa guys. Sarap ang sulit guys. Kinilaw is the best. Kunin nyo lang ang mga kinae guys. Ito guys. Yan. Kunin nyo lang guys. Yan. Guys, so kuhain na natin guys. Tingnan nyo guys ang procedure nito guys, mamaya guys. Tapos sa inyo guys, patapos ito guys, lagyan ko ng maraming sili para mas masarap ang kinilaw. Basta may maraming sili guys, sarap talaga guys, pangpagana yung sili eh. Sili eh. So guys, ibang kulay niya guys oh, parang blue siya oh, parang blue oh, see. Lang to sila guys, solid din to guys, pero iba yung kulay kasi lumalaki na siya guys eh. Oh, solid guys, solid is the best oh, the best talagang solid guys. Wow no wow guys, ang solid natin guys.
Wow na wow. So guys, maliit ang mga himbis niya guys, yung mga tawag himbis guys, yung mga skin niya, mga skin. Kinairay ko na naman oh. Okay, prito man eh. So guys, malaki guys, prito to guys. Desa eh. Kani guys, prito to guys. Yan. Dapat di siya kuan guys. Di siya. Guys. Pwede naman panitan o di imbisan mo no? Sa prito no? Guys, julid guys, julid is the best guys. Kain muna tayo guys. Ipakita ko sa inyo guys pag guys, pag kain ko guys. Tayo nito guys. Tapos kung maglinis nito guys. Ipakita ko sa inyo kung gaano kasarap ang sulit guys. Masarap talaga to guys. Yan. Sulit. Kinilaw at prito guys. Kutsara lang guys, kutsara ang katapat. Yan lang guys. Yan lang kadali guys. Ano man yung huwag mo kayo nakitang comment guys. Ano man guys. Yung comment mo guys. Wow. Kanina naman ko nag-live, may comment nakita na. Wala siguro yung comment.
guys. Sarap to guys. Pag ma anda magbombay og kuan loya kamatis po di ay. Ini siguro ang signal guys. Okay, mo cek, udah, cek. Coming ha. Guys, yung sound nag-iring guys. Mas sarap to guys. Ha? Nama ang luto. Guys, wa mo ko nakita nga comment guys, ano man ang kuan. Ano yun ato? Lag siguro ni guys. Sa lang po guys. Lang guys ha. Bakit? Ano man guys? Ay wala talaga. Hindi tayo mag-expect. Fish from the sea guys, solid. Kita karon guys, magkilaw ta guys. Magkilaw tayo guys, magkilaw. So, fish ka. Asan? Ito guys.
So, ano na nagkuhan mo? Ito ba? Ito. Nangyari sa atin. Paano na? Sibudas ha? Ha? Sibudas ba? Kuhan. Hindi kasi sa iba, no? Itong ito mo.
Ito ako yung kato. Ito ang gaya pa nga itong Roslyn. Ito sa gawas ito. Ingomdo ko ano, di pa sa ito. Ha? Kami na ba? Wala na ito. Sa bawal na kami yan. Kilo na ito ma? Kilo na ko. Hindi na. Oh.
Lord, pwede yung dalapon? Oo, bukas, Karin. Bukas, trabaho. Trabaho, Loy. Oo. Pwede, bilin din. Naas, bilin. Para dito ko ang... Bilin siya, bilin siya. Abi mo ko. Wala lagi natin. Bilin, lagi bilin. Kung bukan ningon mo, nga. Bukan nakamustahan. Hindi mo nga. Mali niya. Sabi mo, dito ko. Yan na guys. Ano na yung ako, ano din? Lulo. Hindi na ang pagbiin ng 22 wala may bubugnaw. Wala na ito na kay Latina. Para kung limuta doon ako. Ano bang gano'n? Nagubag na akong mitaan. Bigla rin. Pero maglimuta na ako. Balik ko. Ato to tuan tumuwi. Mamaya. Lagi sa mamaya na. Ano kay ko ano? Oo. Okay, ma'am. Makukuhaan, ma'am, kay hindi ko na makita, ma'am. Naghinay siguro ng signal o ano ba? Grabe po na yung live na way comment oy. Ang posible lagi ni. Ang kamit na.
Lagi na lang ino ma. Nagkarayan kay kantong ko. Ha? Nasubja ko to sa raya na hukat ko man idang kay. Kuhan, kasada. Dili, kasada. Hanga mo na pa din. Parte. Ano ba? Wala ka job. Live. Live sa YouTube. Job tanaw job. Uy, ilaw. Hindi mo ko tapos ng hil. Blanca lang sa Mahal champion no. Ha? Mahal champion ko eh. Pila. Grabe si yun. Inilaw na. Ha? Inilaw nga. Sulit. Ito na guys. Guys. Ito na guys. Guys. Ilaw na boss. Sige, sige, sige. Tayo ng vlog, siguro? Oh, nag-live ko sa YouTube. Ikuan po akong YouTube. Subscribe ko po. Ha? Kuya Chip TV. Ano na naman? Subscribe. Sige. Kuya Chip TV, oh. Kadua, ayos. Sige, salamat. Salamat po.
asin guys. Lagyan mo ng konting asin. Tapos yan. Konting asin. Ito magkilaw guys. Sarap ang kinilaw dito guys. Kasi parang hanga man ni guys. Super hang ni guys. Super hang. Parang sili ko ni. Kung nagluto ma. Bahaw. Andam na na. Andam. Grabe yung binigana. Nagbaho. Guys, kain na tayo guys ha. Kain na tayo ng kinilaw guys. So na guys, let's eat na guys. Kain na tayo guys. Sige. Hey guys, kain na tayo guys. Kinilaw guys. Kain tayo guys. Kinilaw guys. Kinilaw na solid.
Alang hanga. Alang hanga din. Sabing sarap ah. Ah. Kilaw. Kilaw job. Mo, Sukal ka punte. mukbang mo na eh.
Ha? Ligid na. Kamuti. Ako ka ng sinapo. Magligid siya? Lala mag-bonding. Banggol na. Hmm. Lapit na ako ito sa kaluto ma. Ano ba? Kain. Tamsa kuya. Oy, salamat Miss Aryak. Aryat. Kain po tayo. Kinilaw. Kinilaw po. Ma'am. Kinilaw na solid. Sobrang anghang, ma'am. Daming sili ang nilagay ko dito. Bigyan kita ng jacket. Yan. May jacket ka na po. Kain na po tayo. Masarap ng tulid na kinilaw. Anghang. Salamat sa pante. Oh, you're welcome po. Ma'am, kain po tayo. Kinilaw na solid. Yung ano bang Tagalog sa solid ba? Yung kulay puwa na isda, yung masarap sa kinilaw. Solid sa amin yun. Tawag. Kain po tayo guys. Sarap ng kinilaw guys. 1-on-1 lang to guys. Walang kaatbang guys.
Okay, so. Kinilaw is the best. Bilis na. Bilis. Che. Hawa ba? Diyos ya, salamat. Salamat Lord. Sige, ang kambi. Kaang kambi ang. Mana ka nang gamit?
Diyan ako. Ah. Sabi hapit na ulit na ulit. Nakabandiha to to. Ulis ni kani kay hang. Kaon to ani kay hang. Ban sana kung sambing. Ah. Ano tiyan? Uy, minsan magkipal ko. Hello po. Manang kaon. Wahay na ka. Kilaw ko, nagkilaw. Anong kilaw na ho? Ay. Mga kita, arang kilaw ko. Hinlo ko hanto nagkilaw. Gunsam de ka. Anong karon pa makanitan aw. Ah, mana ko sugod. Ah. Patay mi set. Ara ko sugod. Aray. Aray. Ah. Ngita ko nimo. Kaya wa man ka dere. Ah. Sige ka magbalik-balik. Ngita ko pusporo. Anak ko sugod. Maligo ko ron, humanawag live.
Buang man yung live nga. Ganina ramon tani. Nda na kay nagkuhan pa ko. Kay bawo na ka. Wa doy naong. Aw. Yun na. 1 hour man ni kapin na yung live karon manong balik man ni siya. Lakaw na po ka. Bilin na mong cellphone. Ibilin na mong cellphone. Say mo ya. Dako ya. Na toyo. Kuha. Kana raya. Sa kay itlog.
kanina ya. Hmm. Terus dia. Baik. Oke. Lebih dia gimana? Oke, namanya. Aray. What time is it? Okay.
Ang gihuman 1 hour live. Sayang pod.